We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Usaang namatay ug usaang naangol dihang nadumbulan na sa nagsunod nga cement mixer ug naligsan pagyod sa gikasugat nga dump truck sa Natalio Bacalso Avenue, Poblacion Pardo ning Dakbayan sa Sugbo. Ang mga aksidente nakuhaan og video sa CCTV. Mga driver nga nalambigit sa aksidente parehong gitanggong karon sa detention cell sa Pardo Police Station. Aniya ang report. Sa CCTV nga kuha sa establishmento sa dapit na hitabuan, makita kining multicab nga ni minor ug ni signal nga moliko apan gibundol kini sa cement mixer nga nagsunod ug makita usab ang puwa nga dump truck nga gikasugat nga mausab ang midaro sa multicab. Nahitabo kini pasado alas 4 kaganinang kadlawon sa Dan N. Bacalso, Poblacion Pardo, Cebu City. Ang driver sa multicab mao si Edwin Saldana o ang iyang asawa kinsa pareho silang gidala sa tambalanan sa Cebu City. Apan gideklara nga dead on arrival ang bana samtang naangol ang asawa. SOP mo dyan na nato sila kung pinsa itong kuan nga involved labi nang namatay ato mo dyan sila pagkasukan. Ang driver sa cement mixer nga si Dante Munes ug ang driver sa dump truck nga si Efren Ibunalo gitanggong karon sa detention cell sa Pardo Police Station. Suma ni Munes nga medyo kusog ang iyang dagan ug naglisod siya sa paghunong tungod sa kabug-at sa karga sa mixer maong nadumbulan ang multicab. Samtang mato ni Bunalo nga didto na labay sa iyang dump truck ang multicab dihang iyang gikasugat ug iyang naligsan. Pareho silang nangayo og pasaylo sa netabo kay wa kuno nila tuyua. Ang mga ilo sa kung pasaylo sa mga pamilya nga na hingtungdan kung dili magyud ingon nga tinuyo ang disgrasya. Ngayo lang ko saylo na sir, sa wa mi tinakutiyo sir. Nga may ngato gito. Dunay pahimangno ang mga otoridad sa nagmaniho og mga sakinan aron malikay sa disgrasya. Ang ato ang nakambag sa tanang mga motorista, pag hinihinay lang dito sa padagan, labi na nata sa highly urbanized city. No? Ang atong pag-drive, naaman din na ang imong gitawag og kanang keep distance. Mao nang keep distance, kay makita na to ang distansya sa to, pagkita na to nga makapunong patak. Kauban si Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Samtang kawani sa Cebu City Hall nadakpan sa bypass operation sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office. Government vehicle na abtan sud sa tugkaran sa giabangang panimay sa suspitsado. Si Luan Mirondina sa report. May
Bob, actually, duha ni ka sunod-sunod nga buy-bust operation ang gipahigayon sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police kagahapon. Sa unang buy-bust operation, nasikop kining usa ka kawani sa Cebu City Hall. Sa giabangang panimay ni Robeth de los Santos sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, natigayon ang buy-bust operation sa City Intelligence Unit pasado alas 6 kagahapon sa buntag. Ang 37 anyos nga kawani sa Department of General Services sa Cebu City Hall nakuhaan og 105 grams sa gituoang shabu nga mobalor sa 714,000 pesos. Nakuha nato ni siya ang information about aniniya through sa mga katong previous nato nga mga dakop sa Lapu-Lapu. So nag-connect na morning nga gi surveillance nato ni for 2 weeks nito hana, and then from there so na-consummate kahapon ang buy-bust operation. Atol sa buy-bust operation, naabtan sa mga pulis kining usa ka government vehicle sa panimay ni De Los Santos. Gipasabot sa kadagkuan sa City Intelligence Unit nga bisan pa man kun may intel reports nga gigamit ang government vehicle sa transaksyon sa illegal nga droga sa pantungod kay wa makuha ang ebidensya sulod sa sakyanan, hinungdan nga wa kini gilakip sa pagsakmit. Sa to information, iyan ning gamito ning sakyanan. But wa na to na siya gida considering that during sa pagka-recover sa mga item wala man sa sakyanan. Giangko ni De Los Santos nga nalambigit siya sa illegal nga drogas apan iyang gihimakak nga gigamit niya ang sakyanan sa gobyerno sa transaksyon sa illegal nga drogas. Bigna sa mo siya nga kibaw mo siya nga mauna madaang sa usayang sakyanan, usay sa pwede sa adto dito ibilin. Kay inihuman ako katod sa akong mga kauban, diretso man ko uli. Kay gabiin ko mahuman, kay tulo man ka lugar akong kuanan, Tihiro, Tipadilla, nya den hipodromo ako mga kauban. Si De Los Santos, usa ka casual employee sa Cebu City Hall nga nadistino sa Department of General Services isip usa ka driver. Tungod na lang ko ano usahay dugay sweldo mo ba. Dili din masweldoan mi. Nakita ni tungod sa pandemic ni tagkuan more sud. Oni grab lang so ko, mahal na 2,000 taga-sugo. Samtang alas 7 kagabi, nasikop sa follow-up operation ang igagaw ni ini nga si Jeffrey De Los Santos, 35 anyos, kinsa mo gikatahong tig-supply kang Robeth sa illegal nga drogas. Enero 2019, nakagawa si Jeffrey gikan sa Cebu City Jail. Bab, sa pagkakaroon, gihanay na sa Lapu-Lapu City Police ang mga kasong isang at batok sa duha ka mga suspitsado. Samtang karong hapon, Bab, may pagawas na og memorandum si Mayor Edgardo Labella nga nag-terminate na sa serbisyo ni Robeth Sable de los Santos. Bab? Daghang salamat, Luan Mirundina sa imong live report. Walay luna sa Cebu City Government ang mga taong nalambigit sa mga iligal nga kalihukan, labi na sa iligal nga drugas. Kini ang gimugatan ni Attorney Floro Casas ang City Administrator nunod sa pagkasikop sa kaswal nga empleyado nga si Robert De Los Santos, kinsa gitaktak na sa serbisyo human madakpi sa mga otoridad dito sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa iligal nga drugas. Kinisab ang hugot nga lagda ni Mayor Edgardo Labella mato ni Casas. Gawas nini gigamit usab niya ang sakinan sa city government sa iyahang kalihukan nga illegal. Gipasusi na sa City Hall nganong nadala kini ang sakyanan nga higpit man unta kining gidili. Gawas lang kung opisyal ang adtuon nga adunay kalamgitan sa trabaho. Samtang nanawagan si Casas nga dili unta hukman ang city government tungod lang sa usa ka empleyadong nagpabadlong. Ang pagka-Good Samaritan walay gipiling oras ug taw. Kini ang gipakita sa usa ka taga Mandawi City kinsami paanak sa silingang buntis bisan kun nagpositibo kini sa COVID-19. Ang report ni Femery Dumabo. Nahadlok man nga mataptan sa sakit nga dala sa COVID-19. Apan wa ka ako kining 42 anyos nga inahan nga si Catherine Arconada nga maminaw sa syagit sa iyang silingan nga mga nakay. Nahitabo niya tungtungatungang gabi sa Domingo sa Barangay Tawason, syudad sa Mandawi. Ang mga nakay naka-isolate sa ilang panimay human nagpositibo sa COVID-19. Ug wa gyud makahatod kaniya sa tambalanan. Maong nagmaisugon si Arconada nga nitabang. Midwife by profession si Arconada, apan expire nang iyang lisensya. Human sa 2 ka oras ug sa tabang sa barangay, nahimugso gyud nga himsog ang masusong lalaki.
Hangtod karon emosyonal si Catherine kun makahinumdum sa panghitabo. Kabangin na po. Sige na dyan siya yung anak. Then, hindi ko daw sa siya. Pana nga. Kanang dili daw. Ayaw masagdi ang baby daw nila. Napapangalagog na dyan. Siguro, na-late pa lang itong gamay nga oras. Okay ba o? Gi-isolate pud siya og pipila ka adlaw og nalayo siyang pamilya. Apan nasayod siya nga proud kaniyang iyang mga anak. Ganang iyang mga higala maoy di post sa social media sa iyang bayanihong nabuhat. Bahala o masipin sila kay ang yun ako na nga maluwas na mama o ang baby. Bahala na lang ang Ginoo kung matakdan pa ko. Uban ni Clans Gabutin. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kakuangon sa gidakon sa Dan ang gikahadlukan sa pipila ka mga lumulupyo sa Purok 4 Rangers sa Barangay Yapook. Labi na kung ano na emergency, mao silang nang reklamo. Atong sayra ng detalye sa report ni Marie Dumabok. Kining hagipot nga Dan nga naghinahinay na og kahulpa ang yuta ngadto sa dakong gibangag. Ang gikabalakan sa mga mulupyo maong nagpakitabang sa GMR TV Balitang Bisdak. Sumapa, dakong problema ilabi na kun adunay emerhensya sama sa sunog o kun magkinahanglan og ambulansya. Nang medyo dugay na nila last February pa ni wala pa nila matrabaho, daghan lang sila kanang saad ba niya, wala pa nila matrabaho. Kay kung ay sunog-sunog ba, ang amo ba kanang 0.5 nga amo untang pangayoon. Posible nga magtagbo og gani or magsugat ang mga sakyanan, pwede makapadaplin og gamay. O kung naay sugat. Karon kung 3 meters lang maglisod man gyud. Gikahadlukan usab nila ang pagtumaw sa sakit sama sa dengue gumikan sa napundo nga tubig. Kini tungod sa gihimong koral sa tag-iya sa tapad nga luna. Mamuha lang unta ma'am ba, madali lang unta nagtrabaho dire kay nabedagan mga bata ma'am. Gawas lang galit, di na mo mabantayan ma'am kay nasa may trabaho sa balay. Basig yung maunsa ma'am ba, matagak ko niya na kay nanghinihina na ba nagtimpag ang mga yuta. Matod sa mga mulupyo, kapinduhan na kabuan nilang giantos ang maong sitwasyon. Apan suma sa foreman sa construction, napadangat na nila ang reklamo sa mga mulupyo ngadto sa ilang labaw. Ako na siyang sultian kagahapon, diri mo siya gahapon, ako siyang sultian bahay na niya. Ingon siya nga, sige lang kay kuwanta na, una ito musugo diha. Matong isa ko as barangay nga, wala na gitay sango diha. Gitugan usab ni Barangay Puo Kapitan Osmundo Manreal Jr. nga giaksyonan na ang problema. Gani gahapon, gisusi na kini sa City Legal og Engineering aron kahatagan dayon og solusyon. Ikanay sulbad ka na attorney og nya, dadag yung taga-engineering. Dito ang engineering gahapon. Oh, wala gid yung ipasagda na sila di man mahimo pasagda ng sira na nato mga tao eh. Uban ni John Solon, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka gayong sakop sa Tagtad Group nakalas samtang laing sakop usab gihapon sa maong grupo ug ang team leader sa anti-kidnapping group ang naangol atol usab sa pag-serve sa warrant of arrest tungod sa kasong rape alas 2:30 kaganiyang kadlawon. Si Nico Serino sa report. Nakala si Arnel Cabahog, Kapangpangan, 35 anyos, taga Iligan City. Mato di Police Captain Marvin Inocencio, hepe sa Liloan Police Station, napusilan si Kapangpangan human unang mipabuto sa mga pulis nga miserve unta sa warrant of arrest bato kaniya ug sa laing 3 ka kauban tungod sa kasong rape. 4 na hawak nating warrant of arrest lahat yung rape. Magkakamag-anak ito sa tatay, sa mga anak. Naangol sab si Marlo Cabahog Kapangpangan, 25 anyos, taga Iligan City, igsuon ni Arnel. Nadala pa sa tambalanan ang mga naangol apan giingong gikuha ra sab dayon. Sa pagkakaron, padayon ang manhunt operation batok sa lain pang 2 ka tawo nga nalakip sa warrant of arrest. Sa Purok Nangka, Sitio Ilihan, Barangay Lataban sa lungsod sa Liloan, ang dapit diin hitabo ang pinusilay, nakit-an ang armas. Now we have 2 suspect at large
na subject for manhunt operation. Actually, nakadispatch na yung ating mga tropa for manhunt operation. Naangol sab si Police Lieutenant Zosimo Ravanes Jr., 53 anyos, team leader sa anti-kidnapping group nga nagsilbing warrant server dihang gipusil sa mga akusado. Matod ni Inocencio, layo na sa kakuyaw ang kinabuhi ni Ravanes. Recuperating, okay na sa out of danger na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ano ay pagpangawan sa apartment ang nahulikam kanina pasado alas 5 sa buntag nahitabo sa establishment sa may access road gikan sa Gorordo Avenue, Ciudad Sugbo. Sa kuha sa CCTV nga gipadala ni Lindero, call center agent, ug mausab ang biktima sa RTV. Balitang Bisdak, nakita ang pagsaka sa lalaki sa apartment. Naghinay-hinay pa kini ug daw nag-aninaw kay basin adunay makamatngon. Nagtan-aw-tan-aw pa kun unsay able nga kwarto dayon ni sulod. Yano ra kaayo usab nga nigawas ang suspek og nanaog nga murag wa ray nahitabo. Nagkuha ang cellphone nga mobalor sa 15,000 pesos. Gipablatter na usab kini sa Barangay Mabulo. Padayon pa usab ang pag-ila sa suspitsadong kawatan. Clivan Alegres nangandam na alang sa iyang paglangoy libot sa tibuok isla sa Mactan karong Domingo. Si Luan Mirundina sa report. Human sa malampusong paglangoy ni Clivan Alegres sa tibok Olango Island niadtong Abril 5, ang paglangoy na usab karong Domingo sa tibok isla sa Mactan ang giatangan. Tinguha ni Clivan nga mahuman niya paglangoy ang 42 kilometers nga paglibot sa isla sa Mactan sulod sa 20 ka oras. Gipasabot ni Clivan nga tungod kay sa Sabado pa mogawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Bising, hinungdan nga gisibog niya ang schedule sa paglangoy karong Domingo sa alas 5 sa hapon, inay ugmang adlaw Sabado. Target swim na ko sa time is April 25, 5 p.m. Akong 5 p.m. para 500 years, 500. Mapasigarbuhon ta kay siya gid ang unang upunganon, dugo ni Lapu-Lapu, apo ni Dato Lapu-Lapu. Aron pagsiguro sa iyang kaluwasan, may medical team usab nga moubay sa iyang paglangoy ug may support group usab siyang tighatag kaniya sa gikinahanglang pagkaon ug imnunon aron mapabilin ang iyang kusog. Gikalipay usab ni Clivan ang suporta nga gibubo kaniya sa lokal nga kagamhanan ug pribadong sektor aron makabot ang tinguha niya nga pag-circumnavigate sa tibok isla sa Mactan. Nagpahimo man ko kanang skimmer, water skimmer para sa pambot. Tanan basura magian, at least makuha, makolekta, mahatag sa shrine, igabot. Ayan, at least makita sa nataw nga na sa usalang katuyukan nga sa taranagyan usalang katuyukan daghan na makuha nga trash. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. May resulta sa grabing kahuot sa dagan sa trapiko ang aksidente nga hitabo sa may Mandawi City. Tanawa kinikuha sa CCTV sa command center atol sa pagdisilya o pag-left turn ning truck dito sa barangay Kanduman. Nitakilid among truck paingon sa usa ka money remittance center ug nangayabo ang karga nining marine plywood. Gumikan sa hitabo na occupy nini ang halos katunga gyud sa tibok daan. Resulta ang disgrasya sa grabing traffic sa highway area sa Mandawi City paingon ngadto sa lungsod sa Konsolasyon kay naglisod pag-agi ang mga sakyanan. Madugay sad ang taga-team sa paghawan sa highway kay gisiguro una nga mahipos ang kargang plywood sa truck nga nangayabo. Pipila ka oras nga milanat usa mibalik sa normal ang dagan sa trapiko sa maong lugar. Sa nagpadayong pagkuyanap sa community pantry, ang nabulahan mao kadtong nagkinahanglan gyud og tabang. Ila-ilahon nato ang uban kanila nga nakakuha sa ilahang mga panginahanglan sa gihimong pantry sa kapulisan. Ano ang report?
Naabdan namo ang masakop sa PNP Crime Laboratory sa Cebu City. Uban ang mga barangay personnel nga nagpabarog og tent nga ilang gibutangan sa mga bugas, dilata, noodles ug uban pa. Wala magdugay, gilinyahan na kini sa mga tao nga nagtinguha nga makakuha sa ilang gusto sa pantry. Disiplinado na hinuon sila nga nagsunod gyud sa social distancing. Si Angie gikan sa Calamba malipayon nga nakapahimo sa libreng serbisyo. Ingon sab nini ang gibati sa iyang inahan nga si Maggie kay naa kuno sila'y malungag ug masudan. Kasagaran kanila anaraw sab sa daplin sa kalsada nagpuyo. Busa dako na kaayo og tabang ang community pantry alang kanila. Dako na kay ni para namo hinabang. Kalamba. Salamat. Salamat kayo. Suma ni Police Lieutenant Colonel Dave Patriana nga dili kini pakitang tao kundi dili pagpaambit sa grasya ngadto sa isig katao ilabi na nining panahon sa pandemya. This was already directive or so guidance from our national headquarters to conduct and try to be of help or to the community. Dunay abagikan sa mga grupo nga nagpakabana ang ilang gihimo aron mapadayon ang maong tinguha. Anda mo sab sila nga modawat kung adunay mga donasyon nga itampo sa ilang community pantry. Actually sir, na-encourage lang sad ko ani tungod sa mga ako ang mga brothers from Masonry who are also shelling out extra amount for this affair. Samtang laing community pantry usab ang gibuksan atubangang bahin sa Police Regional Office 7 Headquarter. Kauban si Cleofer Lumayag ug Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gibalik na ang pagpamakuna sa dakbayan sa Talisay sa Barangay Lagtang Gym alang sa mga senior citizens. Usa kanila si Justice Gabriel Ingles, ang Executive Justice sa Court of Appeals sa Cebu Station. Ang report ni Femery Dumabo. Subay sa kadaghan sa mga senior citizens sa dakbayan sa Talisay nga gustong magpabakuna na. Ilang gipatuman karon ang pagbakuna sa naa sa 8 priority group nga mga senior citizen. Usa sa unang nabakunahan si Court of Appeals Justice Gabriel Ingles, 69 anyos. In fact, nagpalista ko sa CA, nagpalista ko sa Talisay, nagpalista po ko sa IBP, kay membro man ko sa IBP. Aron sigurado ba nga ma-vaccinated ta? So karon mo diri nakaunahan sa dinhi gitawgan man ko ni Fiscal Rubia nga nagsugod na. Nagpabakuna usab ang 73 o 80 anyos nga magtiayong hadraki nga dunay anak nga prosecutor. Aron maproteksyonan nga di ma-COVID-19. Convince niyo ma'am or kamo mismo mo naghinag sir? Ang akong anak. Mato ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, ngang ilang gigamit sa pagbakuna ang alang sa mga frontliners nga mga first batch. Amo lang i-accommodate ni sa tanan kay sa karon nanawag na ko ni Dr. Cristina Giango, so naghulat pa sad gihapon sila sa stocks, no? So nga nanghangyo lang pud ko sa uban ako mga kauban nga mga doctors nga duol-duol kung naa sila may excess. Tungod kay daghan mga senior citizen nga magpabakuna, nagtinguha karon si Mayor Samsam Gulyas sa paghatag kanila og kasakyan aron masayon alang kanila. Para makakater gyud ta sa katutaw mga walay auto town na moadtog Lagtang. Ausas gistoryahan namos mga kapitan is unsaon nato na makapaandam ta og transportation na moadto lang sila sa barangay na mada sila sa Lagtang. Kung mudaghan na, we will announce it in a barangay basis para ubay-ubay na moadto because people want to be vaccinated. Nakita naman ako sa mga listing namo. Actually, we want listing to be more efficient. Laki pinuon sa nabakunahan ng anaa sa A3 group kun kadtong with comorbidities kay nituyo usab sa Lagtang Gym. Oba ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa hotel. Nindot man. Relax lang. Sa balay. Kay komportable kay nara sa balay. Balay. Ato na. Siya to mo. Balay. Para safe. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Lineman sa Mactan Electric Company Kunbeko na kuryentehan sa video nga gipada sa RTV Balitang Bisdak ni Richard Armamento, makita nga daw na wadaan og panimuot ang lineman nga giila nga si Junry Dinopol, 27 anyos. Matod sa Lapu-Lapu City Police Office nga nag-ayo sa sa mga poste sa may GY de la Serna Street, Barangay Poblasyon, Lapu-Lapu City, Sidinopol, pasado alauna karong hapon dahil ang aksidente siya na kurintihan. May nilang kay naptabang pa kini sa mga sakop sa Erop o nga nadas tambalanan sa pagkakaroon padayon kining giatiman sa mga doktor. Naog daw ang 5 ka school building sa Pamplona Central School sa Negros Oriental. Nabusab ang mga gamit sa 17 ka mga classrooms sama sa computers, mga libro o modules, mga desk, plastic chairs o guban pa. Sa videong kuha ni Pamplona Town Councilor Nico Ramirez, makita ang kabangis sa kayo nga milamoy sa school buildings. Gituhuan sa classroom grade 5 nagsugod ang sunog. Aso ni Conchal Ramirez, pasado alas 9 sa gabi, dihang na matikdan ang bagang aso. O pipilalang ka minutos miulbo na ang nagdilaab nga kayo. Sumapa, gisuwayan kini pagpaong sa gwardya sa tunghanapan. Di na matabang maong mitawag siya bumbero. Nagtuo ang principal nga adunay wa maibot nga appliances sa lawak sa grade 5 nga posibleng nag-overheat. Gipaimbestigahan sa BFP Pamplona ang hinungdan sa sunog nga nakaangin sa duha pa kabalay sa kilid sa tunghaan. Wa hinoy na samdan o nakala sa maong hitabo. Samtang gi-assist pa ang gibiling danyo sa maong sunog. Nagkagubot kadiyot ang pagbukas sa community pantry dito sa Tagbilaran City sa Bohol. Sa wapa nagsugod ang pagpanghatag, naglisod ang mga volunteers nga mapatuman ang social distancing. Kapin sa 1,000 ka mga tao ang nipila sa community quarantine nga giset up sa St. Joseph the Worker Cathedral. Nagsikit-sikit sila og kadaghanan na hadlok mahutdan sa ipanghatag nga ayuda nga naglakip sa bugas, itlog, noodles ug mga utanon. Mikalma lang ang mga benepisyaryo dihang si Bishop Abit Uy sa Diocese of Tagbilaran na mismo ang nakighinabi kanila. Matud ni Bishop Uy, dako og ikatabang ang community pantry aron ipabati ang pag-alima sa isig kaingon ug ang paghigugma sa Dios nunot niining pagtinabangay taliwa sa pandemya. Mao ilang ipadayon ang community pantry hangtod kaya nila ug sa mga volunteers. Nagpasalamat usab ang mga nakadawat sa hinabang. Fitness goals ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes suportado sa iyang asawa ni si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Ang fitness journey ni Dingdong iyang gipaambit pinaagi sa iyang Instagram post. Sa usa ka picture, makita ang iyang pag-workout gamit ang static bike trainer ug aduna kini caption nga holistic, transformative and challenging exercise aron mamahimong physically, emotionally and mentally healthy. Sumapa ni Dong ang iyahang pagpalit og bike trainer ang iyang best investment dihang nagka-lockdown sa miaging tuig. Sumapa sudlang sa siyam ka semana mikunhod ang iyang timbang og 21 pounds. Gidaig sa ubang mga celebrities ang fitness journey ni Dong ug syempre siyang asawa nga si Marian. Latest update karong adlong Biyernes, April 23, 2021 bahin sa atong panahon ug sa atong ginamonitor si Typhoon Bising. Base sa atong Severe Weather Bulletin number 27, sa pagka-alas 10 sa buntag, ang sentro sa mata ni Bagyong Bising ana-ana nahimutang sa gilayon na 715 kilometers silangang amihanang silangan sa Basco, Batanes. Anam-anam nang nagkahinay si Bagyong Bising apan anaa gihapon ni sa typhoon category. Aduna kini dala na hangin o maximum sustained winds na 120 km per hour dol sa sentro ug mga paghuro sa hangin na moabot sa 150 km per hour. Nagairog kini paamihanang silangan na adunay paspason na 25 km per hour. Base sa pinakaulahing forecast track nag-i-issue sa Pag-asa, si Bagyong Bising magalihok paamihanang silangan ngadto sa silangan habagatang silangan sa sunod na mga adlaw. Gimana-banang makagawas na kini ugma sa gabii o sayo sa kabuntagon karong Domingo. Ug bao na atong latest weather update karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website
Gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mark Gales, mayong adlaw ug daghang salamat. Mayong hapon sa ato magkapuso diya sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar ug Leyte. Labi na sa Hilongos ug Maasin City ug sa Giwan, Eastern Samar ug apil na ang ato mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. Salamat sa mga kapuso nato. Apil na sa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug mayang hapon mga kapuso and happy weekend.